25 na ka mga tricycle driver ang nasakpang wa mosunod sa health protocol ug nag-overloading pa. Usa sa mga driver na suta nga adunay symptoms sa COVID-19. Ano yung report ni Femery Dumabo? Tulo ka mga tricycle gi-impound sa Talisay City Command Center. Duha sa mga driver na abtan sa GMR TV Balitang Bisdak ganihang buntag nga gipaubo sa seminar. Mato ni Joy Tumulak, Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Toda, nga usa kanila gipangita subay sa reklamo sa netizen nga gipost sa social media page sa mayor tungod sa pag-overloading. Atol sa pakisusi, nasuta pagyud nga aduna kini gipamati sa lawas. Hinungdan nga daling mitawag si Tumulak sa City Disaster Team aron makuhaan sa vital signs. O gipaubos dayon kini sa swab test. During sa atong pagpakikistorya, matod pa niya nga iya tong nahimo nga nag-overload siya og mga pasahero tungod kay nangayawat kuno siya, tungod kay gihilantan siya og giubo, may nalang kunong para palit og tambal. Mo pahuway una siya hangtod nga mogawas ang resulta sa swab. Samtang kining laing tricycle driver ang nangayo og pasaylo. Nadani lang gid ko ba kay pormirong biyahe gid ba niya. Nagsalig po ko na magkauban ra sila. Mutong ako na lang silang gida. Gitug-an ni Tumulak nga sugod Agosto 1 hangtod karong adlaw moabot na sa 25 ka mga tricycle driver ang ilang nasikop tungod sa pag-overloading. Sagad kanila masakpan sa mga sudunong dapit sa dakbayan. Ang tricycle gitugutan lang nga makapasakay og tulo ka mga pasahero. Panghinaot sa City Toda nga bisan sa mga sudunong dapit nga pariha niini ug bisan di man makita sa mga tricycle driver uban pa mga driver ang presensya sa kapulisan ug sa mga traffic enforcer nga unta sila na mismo ang striktong mopatuman ug mosunod sa health protocol. Ilabi na nga padayon ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Uban ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.